Nganong adunay Africana Seminar. Ang kahimtang sa kaminyoon sumala sa pakisusi sa simbahan. Sa wala pa isugo sa simbahan ang Africana Seminar. Ang kahimtang sa kaminyoon mao kini. 34% lamang ang lig-on nga mibarog. Adunay hingpit nga paghigugmaay, pag-alagaray, pagrespetuhay, o responsable sa ilang matag katungdanan. Malipayon, malinawon o kontento sa ilang pagpuyo. 36% ang diha sa miserable nga kahimtang. Walay kalinaw, walay pagsinabtanay, walay pag-alagaray o irresponsable sa ilang matag katungdanan. Walay pagbati. Samok, gubot, kulang sa kalinaw o pagmalipayon sa ilang pagpuyo. 30% ang naungkag broken homes, na ang labing nag-antos mao ang mga anak. Kini kasagaranan ang tinubdan sa daghang imoralidad sama sa aborsyon, drug addiction, prostitution, ug uban pang mga porma sa imoralidad. Sala. Ingon niini ang nahitabo gumikan sa kakulang sa pagpangandam sa kaminyoon. Nahimong hitsas ang pagpangandam nga material. In grande ang kasal, apan kasagaranan, kulang sa lig-on nga pundasyon nga mao ang hingpit nga pag-ila sa pagsabot sa pulong gugma. Ug ingon man, ang kakulang sa hustong pagtuki o pagsabot sa tinuray nga kahulugan sa sakramento sa kaminyoon. Ang simbahan dili makatugot na magpabilin sa ingon niini ang kahimtang o larawan sa kaminyoon. Kay diha sa kaminyoon, gisangon sa Dios Amahan ang labing dakong misyon, ang pagkaisig ka magbubuhat kon co-creator. May plano sa Amahan nga diha sa mga minyo, musanay ang katawhan sa Dios dinhi sa kalibutan. Busa, human isugo sa simbahan ang pagpatuman sa Africana Seminar alang sa mga kasunod. Sugod sa tuig na 1975 ug hangtod karon, ang kahimtang sa kaminyoon na usab. 75% ang lig-on nga mibarog. 12%